man daw nangayabang. Sibling. Ano dia? Tungkol kayo alas 12 na kung katulog eh. Tanang itong away ni Pasyo o ni Brooks. Ang Pinoy may Pasyo. Ito bang ikulipay ng kontra kay giugdok na ang Pinoy giugdok. Boom, mali ang liog. Ala na kaibo. Gigusto. Pinoy. Ha? Pinoy. Wala ang puwida na. Mali eh. Pinoy nga motor. Lami sa iyong kusina. Wala may kusina. Sa Wala plato di may sa kusina. plato. Ay, ang mga pera na magsuhan sa bawan yun. Ay, baga, madari namin diri ka. Paalam po ni kay alas 4. Ay, 100 sa kayo nang iyang api. Alas 4 na. Butchero, wala. Pure sa to. Ano to, sister? Ate, baliw ko ni. Press the Renaday! Press. Dali. Des, wag pa din be, des, sandok din. Sabaw. Serving spoon. Pasok ko dahil. Ang kutsara. Uy, na yung mga piyari baso. Ano ba? Bag medyo gamot na lang. Yung mga plato niyo. Inog sa... Tulad sa kanya tindog mo. Eh, mag-picture na ta. Pakadot ka. Nakakagudya, mara o. Ito na picture ba? Margaton. Plato, ayaw na. No, sabay ko. Sabay ko. Ayaw ko. Uy, tago. Sabay plato. Ani na to. Bago ra ka birthday ba ni? Birthday na food kaon. Ton. Bago ra mi na birthday. Karon birthday ra yapon. Pero dito ko sa lasan. Sa gubatan. Saka dito ko. Sunog kaayo. Bumino. Sa lasan. Sa gubatan. Nasa badto. Sa badto. Sa lasan. Kaon lang nagsabi. Sa gubatan lagi. Sundalo ko ito encuentro. Inalo ko yung tubig. Nakabo, tanggalan man niya. Ubus. Ye. Iluom ah. Sir, tuwing taro ni Kwan. Tomorrow. Pag-iyon taro ka lang dito. Sa ka-forward. 40 karuli. Yung kada ruli 1,000 mina. Ako na 100 meters. Hindi ka na. Asa man niya sa kargahan. Free delivery ra. Kuyong ko ko sa mukha sa paro. Kung yun na unsa. Video na mo. Ay, ikaw ano mo, Jom? Video? Ano lagi nag-play? Kung di na. Ah, video. Eh, mura na sa edit. Dami kay view na. Dami mo itong kaamay, Judia. Wala lagi. Dami kay itong kaamay. Dami kay na. Nahurot lagi ako. Ano man? Itik sa mga